Ilabi na sa akong pamayhon ug pahiyom, daghang nadani sa akong katahom. Agoy! Niturok ug nigamot sa akong panumduman ang tambag sa akong inahan. Ampingiday ang imong kaanyag, ayaw patintal sa gugmang malimhon. Kay ang imong kaanyag ug katahom daghang nangandoy ug buot nga moangkon. Bisag unsay pasalig ayaw ihatag ang parayig, bisag unsa pay isulti ayaw pagpadali. Usa ka adlaw ni ana, hapon kadto naglingkod ko sa daplin sa sakyan. Nabati ko ang hagawhaw ni Bathala nga nagpanayon. Dawata ang sala nga sulundon nga mao ang kaminyoon. Maangkon mo ang gugmang malipayon nga dili mapala bisang hadlaon pa sa kamatayon. Kay nahasulat man kini sa imong pala nga naangkon. Pagkadaling na usab sa akong desisyon, nasulod ako sa laang sa kaminyo. Gipaingon ko ba kung ako ray binuhat nga magmalipayon, apan sayop di ay kay naangkon ako sa gugma maluipon. Kanunay ako maghilak mag-inusara, nga daw naanod ako sa bulog sa luha sa akong mga mata. Naghilak, nagdangoy-ngoy, nagbakbo, nahikatulog, walay banang ikatulog. Kapait. Saon ko man nga maulipon sa bisyo, shabu, marijuana, ug pinong makahubog. Sa laing balay, sa barkada, makatulog. Pagkaanugon sa akong pagwapa at katahom, nakaampon sa gugma maluipon. Kapag pilit ko kining dawaton, bisan pag maghilak, kay palad ko kining naangkon. Ug karon tiguang na intaw, 32 na ang panuig. Nagpuyo nga malipayon kay nakalinggawas sa pait nga kagahap. Kay aduna nay laing nilalang nga nagpangga ug nagmahal bisan pa man sa akong mga pait nga kagahap. Guys, personal experience na ako ang subscribers. Shout out Glory Billards.